Sakay ning maong sakyanan guys. Kauban sa ako mga amiga guys. Ila kong gidala dito sa bukid, sa ila mismong area. Ambot ka pod ning mga tawhana og mga tug bukid dadon man jud ta. So niuban ko nila ani guys. Adlong Domingo ni guys, sayo sa buntag. Dili kay sayo sa buntag, mga alas 8 na din ni guys, pasado. Nahokman guys nga mo tumidto sa bukid. Sa ilang area ni Mambilin kay dunay kuno ilang bisita dito guys. Ug adto sila mag-abot sa mga bukid. Nang may kuyag ng puko nila ani guys, kay wa man sila laing kauban. Alangaram pug silang duha ra si Mambilin og si Titing ang mo adto sa bukid. Mao na nga ila jud kong gidala. Naguna na sila si Bert ani guys, ako ang kapikas kay apil man ini pag adto sa bukid. Kay nagsurbi sila sa mga muhon ani guys, sa mga boundary. Ag ako mangbana mo ay nakamao, nakatultol sa maong muhon guys. Mo tong si Bert mo ay ilahang gi pauban. Mo na ni sila guys. Mo na gani ang mo ang mga amo. Si Mambilin og si Sir Titing. Anong gibaklay nami ani guys, kami jusudluno naman ang maong dapit. Taliwa sa kainit sa adlaw, nang baklay yun ning duha ani. Layo-layo pa man medyo sudluno man jud. Motong amo na nakita sila si Bert ani. Mo na ilang area guys. Pagkakaroon niya namin sa ibabaw sa bungtod guys. Niya na po ang mga bisita ani. Kauban na mo sila guys. Uban sab sa manindot nga view. Ato makita guys. Luag-luag yun yung ilang area. Kasi sigun laman sa gitudlo nila guys. Si Mr. may ilahang assist kay may nakatuod sa mga boundary. Pila ra may sugilanon guys, na mauli na kami. Subay gihapon sa mga gagmayng dalan-dalan. Pauli nami ani guys. Kauban gihapon sa mga bisita, kauban na namo. Ang uban nini guys, tuana sa kinaubsan. Kami na lang mga babae mo na awahi.
So kauban ni Sir Titing ambot ug unsa ilang mga plano muka wa man ko mamati guys kay lain man pud ning mag-apil-apil ta sa ilang mga plano. So naglain lang po kog ako ani guys. Ako na lang pong gi-voice out tan gikuha na ko ang ilahang tingog ani guys kay dili ko gusto mag-apil-apil sa ilang mga plano ug unsa ilang mga plano. Karang inita guys. Karang inita taliwa sa bungtod. Dito mismo may bungtod guys. Paugbong patigbubos na mi sa kinaubsan. Balik-balik ta sa ilahang view dito sa ibabaw sa area ni Mambilin guys. Daghan jud moangay aning dapita. Ato makita guys. Murag tulo man tini ka bukid. Ana. Kay to pa masluyo. Ang arang lugar lagi ni guys. Mo nang daghang kayo ang musurbi ani og muangay. Ug sakay sa mga sakyanan guys, nanguli na kami. Nagsunod ang among mga bisita ni guys nasa Awahi, kami may naguna. Human sa ilang mga plano-plano, mga sabot-sabot nila guys. Mao nang na mauli na dayon may kaaramang inita, ting paniud to na pod. O pasensya na mo guys, ug mara gyud po ilingaw nako karong hapuna og ako mayon bye-bye.